Pag-ampo sa dili pa matulog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kaayong salamat, Ginoo, para karong adlaw, sa kalampusan nga akong naangkon ug sa mga kalisdanan usab nga akong naagian karong adlaw. Daghan kaayong salamat sa imong pag-uban kanako ug pagpadala sa Balaang Espiritu Santo nga maoy nagagiya kanako sa pagtuman sa akong mga buluhaton o mga responsibilidad. Daghan usab kaayong salamat, Lord, sa mga tawo nga akong nahimamat ug sa mga tawo nga gihimo nimong instrumento nga maoy makatabang kanako. Pasayloa ako, Ginoo, sa tanan nakong mga sala o nabuhat karong adlawa nga wala nimo kahimut-i, ilabi na sa mga sala nga nahimo ko sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.